Magandang buhay. Sign of maturity ka ng day off nimo niya dili ka ganahan mo gawas kay mas gustong pa nimo nga magstay na lang sa balay, magpahulay, matulog for the whole day. Sa kanang naka-duty pa ka ginahon-aw na nimo kapag day off nimo matulog lang jud ka for the whole day pero dili man na siya mabuhat kay ngano kailangan nimo magkaon. So wala tay mama diri wala tay tagahikay, so kailangan ikaw maghikay sa imong sarili, sa imong pagkaon, sariling sikap, imuha tanan. So dili na siya mabuhat nga matulog lang jud ka for the whole day sa imong day off. So kailangan jud nimo gihapon manglaba, maghinlo. So mo niya ko ang buhaton karon, ang kanang dili ko mo gawas, magpahulay na lang naara sa balay kay isa ra ka adlaw ang day off. Murag kulang jud kaayo, murag kailangan jud og duha jud ka adlaw ang day off kay kung isa lang ka adlaw igo ra ka maghinlo, manglaba sa uniform, manghinlo sa imong kwarto. So at least once a week makapanghinlo ka sa imong kwarto kay kung naay duty igo ra jud ka makapamunit sa imong mga buhok nga naa sa salog. Kay kung naa kay trabaho igo ra jud ka tulog, kaon, trabaho, tulog, kaon. Kana ra jud ang routine. Kaya ako naga-alarm ko, inigmatan ako, maglaan lang ko og mga 1 ka oras to or 2 ka oras para sa preparation para duty na pod. Usahay sa bus na ko makakaon, baono na lang nako ako ang pagkaon kay wala na jud, wala na oras. Unya inig uli nimo kapoy na, so igo na lang ka maghikay sa imong sarili, higda, tulog, mata, duty na pod. So mo lang na ang routine. So sa isa ka semana nakaisa ka adlaw na napahulay. Unya kung gusto nimo nga naa kay pamaliton sa gawas, igura ka mo gawas, maggrocery, mamalit sa imong condiments sa imong lawas. Unya uli na pod, unya kung maggawas ba ka maglaag-lag ka, dili jud malikayan nga dili ka makagasto. Kay kung naa kay makita nga nindot unya naa kay kwarta, matintal jud ka kay naa kay kwarta sa bulsa, samot na nga naa kay dalag cash. Karon nga adlaw inigmata nako murag taas-taas jud kog tulog, nakatulog pud mga 9 hours or 10 hours. Unya giganahan ko nga manghinlo ko sa balay kay sugod na ko pag abot diri ikan sa akong bakasyon kay sa kabulan to nga pud akong bakasyon. So wala jud nakahinlo-hinlo sa akong kwarto kay ako ra man isa sa akong kwarto. So abog kaayo nya murag feeling nako dili ko makaginhawa kay abog kay sa ilalom sa katre, sa ibabaw murag mga hulog ang mga abog sa ako. So mo na ni general cleaning na murag usay ganahan ko maghinlo, usay po dili po. So wala may makabot sa imuha kun day off nimo kay karon man isa. So matulog lang ka sa imong gusto nga buhaton. So karon giganahan jud ko panghinlo, giganahan pod ko og video, vlog, usay ra pod ko maka-upload kay usay tapulan ko, kapuyan ko sa mag-video, kapuyan ko sa pag-edit. So for hiring for hire videographer or editor, just ko wala pa ko kasweldo. So ako ana lang sarili, ako ana lang ni tanan, ako mag-edit tanan ako gihapon. Pero napod mga time nga kanang kapoy, tapulan ko, daghan kay kog mga video nga wala na ako nga edit sabot na sa ako ang pagbakasyon sa Pilipinas. Kapuyan man jud ko, tapulan ko gana mag-scroll na ko ana sa Facebook, ma-addict na ko antud abtan pag ko og pila ka oras mo sige scroll or mag-TikTok. Hantod wala na ko'y mabuhat. Unya pila na lang ka video ako ang na-upload. Daghan kay kung mga upload ta na nga kailangan everyday maka-upload ko sa ako ang bakasyon pero wala jud na nga buhat kay kanang maabtan ko og tapol ba unya pagkahuman mag-scroll na lang ko sa akong cellphone, tanaw usahay kung ganahan pod ko mag-edit ko sa akong mga video. So dili jud ko consistent na maka-upload sa akong mga video, sa akong mga vlogs. So karon kaning ako ang gibuhat karon sa akong day off. So jud ni siya kanang general cleaning gikan jud sa pinakataas hantod sa pinakababa ang kailangan. Kanang gusto nako kanang makaginhawa ko kanang nindot kay sa feeling nga kanang hinlo na imong kwarto, hinlo imong palibot nya mao to namungkag ra ko sa akong mga gamit, gipang-arrange na ako, nagre-arrange ko. Samot na pag day off nimo kay bation jud noon ka og kapoy katapol samot na magsigira kag ligid sa imong kwarto, wala kay buhaton, mas kapoy noon. So may pa maglihok-lihok na lang ka na kay mga buhaton sa imong kwarto, naa pa kay na sa isa ka adlaw, naa pa kay nabuhat, napuslan pa imong pag day off.
Sugod na ako pag-abot murag ikatulo na ni nako na day off pero karon ra ko giganahan og panghinlo. Naghinlo man ko dati, sugod na ako pag-abot diri pero half ra to kay kanay laging usahay tapulan ta. Murag kailangan pa nato og pahulay, kapoy. Murag nawad-an pud og gana og trabaho inigbalik. Makawala jud og gana ka nang magbakasyon gud ka unya pagaman inigbalik nimo wala jud kay gana murag nagsugod na pud kag permiro murag lain ka isa feelings na abta na pud kag isa ka semana nga maka-adjust ka kay murag lami man magpuyo na lang sa Pilipinas pero kailangan man jud nimo mangwarta kailangan man nimo mukayod sa imong sarili kay kung nara ka sa balay wala kay income sa imong kaunon kung sa imong gusto paliton di nimo mapalit so kailangan magkugit ta dili magluya-luya di magtapol-tapol kay dili pa ta kwartahan pero kung kwartahan ka manikamot maghapon ka. So mao to kailangan ako mag-vacuum kay para mga soyop tanan ang mga abog nga ipon diri ang ngano man pud nga kanang daghan man pud kay abog nga wala man ta nagadala og mga lupa or unsa ba mga hugaw sa sulod sa atong kwarto. Pero ambot kamo na lang mag-explain kung unsa nganong abog kay ato ang sulod sa atong balay. Kay dili man jud na siya matilok kung manlilhig ka dili na siya matilok nga abog so kailangan nimo vacuumon kay para masuyop jud ang tanan. So pag man og vacuum magmap na dayon ka kay para matanggal jud ang kadtong mga hugaw nga namilit pud. May na lang jud na ako'y gana karon manghinlo kay kung taas ko og tulog lami kay ko pag inigmata nya pag man makahuna-una ka nga kanang naa kay kailangan buhaton kanang naa kay kailangan mahuman kanang dili mas masayang imong oras ba do ay mong day off kay kailangan nimo magpahulay lang jud tana magligid lang tibok adlaw pero zain dili na siya mabuhat day kay kailangan jud nimo maghinlo kay kana ra nga oras imong makapanghinlo sa imong kwarto makahinlo sa mga palibot wala tay katabang wala tay tagasunod sariling sikap ta anti pag naata sa abroad kailangan imuhat tanan buhaton mo bisag magkasakit ka ikaw lang jud tanan ikaw lang isa walay lain makatabang kuning imuha lang sarili kailangan strong ka. Ug mao to hapit na jud ko mahuman sa akong pagpanghinlo murag kontrata na ako ani mga 2 ra ka oras kay baga-maga man jud ni daghan-daghan ni siya nga hinloonon tinud-anay jud ni siya nga pagpanghinlo so karon human ako pagpanghinlo so nag-char na lang kog basa-basa dira samtang naghulat ko sa akong mga nilabhan sa akong giwashing nga para ma-dryer na dayon. Anya pahulay ginagmay bidaw ang naong daw sa nag-general cleaning kung okay pa ba ang naong kung kaya pagyapon maghinlo kay napatay hinloanan nga uban share lang pero wala na bitaw so magkaron makaligid na ko maka-scroll na ko sa akong Facebook charan bye.